Mayong buntag mga kaibigan. Ang mga putas sa itong serye, unsa ba ang maayo? Ang pangutana mo kini, unsa bang maayo? Kini bang usip-sip ta sa atong boss, diya sa atong trabaho, or matrabaho lang tag kinalawa? Sa akong opinyon, mas maayo siguro magtrabaho ra ta og minaayo, pero nga dili ta kaguba sa respeto sa tao nga nagtan-aw kanato. Kay kung magsip-sip ta, magpalabaw ta diya sa atong mga boss, adunay atong mga kauban na makakita sa imong gibuhat, pwede nga imong matamakan o mahimo-himong kang sumsuman sa ilang pag nagtapok-tapok diya sa ilahang mga kauban. Muna lang ko, ang promosyon makuha ra panagikan sa imong pagtarong sa pagtrabaho. Unya, makita po nga ikaw mahimong usa ka recommendable. Wala na, para sa ako ang opinion, unsa ang maayo, magtrabaho lang tag minayo, dili ta manamak og tao, unya atong siguroon ang relasyon diya sa atong mga kauban. Mayong buntag.